Dili gyud ikalimod kung sa kadako ang atong debosyon sa Santo Niño. Ilabi gyud natong mga subuanon. Taas kayo ang kasaysaya niini. Ang Santo Niño gihulagway na hari nga bata. Sinuluban sa korona ug nagbitbit sa sitro. Siya ang hari sa kalibutan. Siya ang nagmando sa tanan. Gamhanan siya. Tuburan sa grasya kay siya man ang manluluwas kanatong tanan. Sa mga grasya nga atong nadawat, kita madayigon ug mapasalamaton kaniya. Sa panahon sa atong mga kalisod ug kalisdanan, tinagsa o katilingbanon sama sa dakong krisis sa COVID-19, wala gyud kita kawad-i sa paglaom. Nagsalig nga taliwala sa kabalaka ug kahadlok ang Dios, magauban kanato. Ug dili gyud kita biyaan. Diha ni Senyor Santo Niño, aduna kitay espesyal nga kasiguruan nga ang Dios nauban kanato sa dagan sa kinabuhi ning nag-usab-usab tang kalibutan. Maayo nga anaa ta niining maong pagtuo nga atong gipadayag sa pagdebosyon. Si Santo Niño mao si Jesus nga nagtawag sa una iyang mga tinunan, mga mananagat sa pagpanagat dili na sa isda kundi tao. Misunod sila kaniya. Namati sila sa iyang panudlo ug nagsaksi sa mga milagro nga gihimo. Dihay panahon nga sila giingnan, kamo ang asin sa kalibutan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Matthew 5:13-16. Si Jesus nagtawag o ang iyang mga pulong adunay gahom pagtukod og matuuhong katilingban. Apan dili lang kutob nga kita pagatawgon nga mga matuuhon. Ang atong pagsanong sa kinabuhi nga iyang gitagana alang kanato, magtukmod unta sa pagbuhat sa buot niyang ipabuhat kanato. Mao kun asin man kita sa kita, kinahanglan maghatag og kaparat aron ang atong pagkatinawag adunay bili ning kalibutan. Mao nga kung kita kahayag, kinahanglan nga mo paambit sa atong kasanag aron makita ang kaayo o madayig ang katawhan sa Amahan nga naa sa langit. Diha sa pagkabinuniagan, gitawag kita sa Dios sa pagkinabuhi uban kaniya. Apan lakip niini ang atong misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa wala pa si Jesus mukayab sa langit, ang iyang gimando sa iyang mga tinunan mao ang pagsangyaw sa maayong balita, ang gingharian sa Dios. Kining gingharian mao ang presensya sa Dios dinhi sa kalibutan. Ang buhing Dios nga naghigugma kanato. Og kining maong gugma gipadayag sa kinatibuk-an gyud diha ni Kristo nga nagluwas og kansang gugma nagauban kanato, nagdala kanunay og kabag-uhan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios mao ang Dios nga buhi nga nagmuna sa kalibutan, sa tibuok kalibutan ug nagauban kanato hangtod karon ug sa kahangturan. Kini maong misyon nga gisugdan ni Kristo gipadayon pagbuhat hangtod karon sa katilingban nga mga matuuhon ng simbahan. Ug dinha sa simbahan ang tanang binunyagan tinawag sa pag-ambit ug pagbuhat nining misyon. Sa diha nga nagsugod nagpanudlo si Magellan ngadto sa mga pagabunyagan. Buot nila nga adunay ipabilin aron manudlo kanila. Apan si Magellan misaad nga aduna unyay maabot nga motubag sa ilang panginahanglan ang mga misyonero. Tuod man, naabot ang mga unang misyonero dinhi sa Pilipinas. Dinhi nadunggo gyud sa Sugbo ang mga Agustino. Gisundan sila sa mga Dominikano, mga Franciscano, mga Recoleto, mga Jesuita ug uban pa. Pinagi silang pagbudlay sulod sa daghang mga katuigan. Pinagi silang pagwali o pagsaulog sa mga sakramento, inanay na himong matuong Kristohanon ang kadaghanan sa nasod nga Pilipino. Pinagi sa pagbukas nila o mga tulunghaan, kolehiyo o gani universidad, daghang mga butang nga atong nakatunan. Bisan tuod dihay mga pagsupak nga nahitabo nga misangpot gani sa panag-away. Ang simbahan bisan pa man sa mga kakuwangan sa mga pangulo niini, nagpabilin nga asin o kahayag ning kapupudan. O miabot karon 5 katuig nga milabay. Sukad niya itong unang bunyag nga nahitabo itong tuig 1521. Kadtong adlaw, kano sa gipangayo sa rayna ang imahen sa Santo Niño.
kitang matuuhon nga dunay ulusahong debosyon kaniya, padayon nga mitubag sa tawag sa pagbuhat sa misyon. Anay pipila ka nato, bisan laiko, gitawag o midawat sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban. Sila nagtudlo sa kamatuoran sa atong pagtuo o nag-awhag gani sa kausaban sa kinabuhi. Apan kitang tanan gitawag sa misyon sa pagpuyo, isip, saksi sa buhing Dios ning kalibutan. Pinaagi sa pagbuhat sa gitudlo nato ni Kristo, ilabi na ang balaod sa gugma, ang pagpuyo sa mga kabuluhanan, the beatitudes. Pinagi sa pagpaambit sa mga grasya o panalangin ngadto sa uban, makahimo taniini kay walay bisan usa ka nato nga hilabihan kakabos nga walay ikapaambit sa uban. Nobody is so poor as to have nothing to give. Mao na nga diha sa bunyag bendisyonan sa pari ang dalunggan o baba sa pagabunyagan, aging pagtimaan, sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo o pagpaambit niini sa uban. Ang atong debosyon sa Santo Niño magtukbod unta sa pagsunod kaniya, magsubay sa iyang panig-inan. Tinuod, makatunan nato sa misteryo sa iyang pagkabata, ang pagkamahinungdanon sa mata sa Dios, ang yano o mapausanon nga pagpuyo sa magbata, ang pagbaton sa yanong katagbawan sa kinabuhi, ingon man ang kapuno sa pagsalig sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Makatuna na to ni sa Senyor Santo Niño. Apan subayon usab ang iyang gipanudlo sa diha nga dako na siya. Ang iyang tawag sa pagpuyo uban sa Dios nga nagauban ka nato. Ang pagsangon sa misyon, sa pagpaambit sa kinabuhing Dios nun. Ang Ginoo nga kanunay nagbago sa dagway sa yuta. Pinaagi ka nato nga matuong katawhan ang simbahan. Ang atong debosyon sa Batang Hesus makasuod unta sa atong pag-ila ni Kristo ug sa walay pagdumili, pagsubay o pagsaksi kaniya ang dalan, kamatuuran o kinabuhi. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin ni Senyor Santo Niño diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalawom pa nga atong pagsabot ni maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan, isip katawan, nga ginasahan sa grasya sa pagtuo, aron malipayon nga makapaambit niini sa uban. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Naanata sa ikaupat nga Domingo, sulod sa tuig. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan sa kasulbaran ining pandemic. Gideklarar sa dron dinhi sa atong simbahan nga pro-life Sunday karon. Pahinumduman ta unsa ka bililhon ang kinabuhi. Dili unta ta mahimong mga anti-life. Unya ato sang padayong yampo
ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga unta ihatag sa Ginoo ang ilas ang mga panginahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan motahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios ni pakitaa sa makalilisang kalayo aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyong giingon, busa miingon siya, magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanamo Moises. Ihatag kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa gatong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayon. Apan kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglang patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Humari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yugbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing.
Sama didto sa Mereba, sama sa adlaw ni Masa, didto sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng butang, kay buot siyang magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo o sa kaulay magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot man siyang maghalal sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babae nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunoa, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kagalingon sa hingpit gayud sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Imayaw ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giwaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan?" Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila motuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
kada nako kabasa aning maong teksto sa Ebanghelyo, ang musod gidayon sa kong hunahuna mao ang pangutana. Sa mang pangutana ha, kinsa may mas buutan, ang yawa o kita nanimba karon? Tubaga ko na ninyo, kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Kinsay moingon nga ang mas buutan, kitang nanimba? Taas ang kamot. Unsa mo, wa mo kasiguro? Wa mo kailag yawa? Yawa ba? Kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Sige, iisa ang kamot katong moingon nga kitang nanimba, mas buutan tas yawa. Mas maayo. Jutay ra. Kinsa may moingon nga ang yawa mas buutan kay kanatong nanimba? Taas ang kamot. Oy, wa man day mo'y klaro. Jutay ra ni isa sa pagingong kita mas buutan. Nya wa ni isa nga ang yawa mas buutan. Sige, atong soyag subay ha. Anawa, ang yawa miila ni Kristo nga anak sa Dios. Kamo, miila mo ni Kristo nga anak sa Dios. Pareha na mo ang yawa. Tabla na. Si 1-1. Ang yawa misinggit og iyang gisangyaw, ikaw ang anak sa Dios, misinggit siya. Kamo, musinggit mo ron nga si Kristo anak sa Dios. Hapit magay mo di mo tubag idigingos pari ang Ginoo manaa ka ninyo. Moingon ra mo. Adi sa to pa, pildi na mo siyawa. Ang yawa singgit. Pagkadungog sa yawa nga niingon si Kristo, gula ni anang tawhana, mituman dayon ang yawa. Diha gidayon, mituman. Kamoron, og ingnon mo siyawa, biyain ang imong sala. Tuman mo. Guwa ni anang maong bilangguan sa sala. Kanang imong sigig panugal, palahubog, siging panglibak, siging pangaway, siging dumot, siging pangabit, siging tanaw anang mga laway, siging pamakak. Guwa ni anang maong bilangguan sa imong kalag. Mugawas mo. Tutok na. Pildi na sad mo siyawa. ang pare, mugawas ka ni siyang sala. Tubaga na. Mao na, kung akong tanawon, murag niining sitwasyon na, murag alkansi tas yawa. Mas malangit ang yawa kay kanato. Mao na, inigadto na tos impyerno, murag wa na dito yawa. Kay tuan nas langit. Niya ang tanang nanimba, mao na tuas impyerno, kuyog aning nagwali. Gasunod ang mga choir. O ang sakristan nga nagda sa koros. Ano man? Kay nagdabali naman karon. Mao bitaw nga sa atong tubag sa Salmo responsoryo niingon ta, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sige tagbalik-balik ani, natiguang nalangtag sigig paminaw aning pulunga. Kada Holy Week ato sa ding mabati. Ang uban gani, hapit na lang mga matay, paminaw ani, galisod naglakaw. Pero wa lang gyapon maminaw, tig-a lang gyapon kasing-kasing. Matod pas unang pagbasa sa ingon dire, magpadala ko ninyo og mga mensahero, maminaw gani mo sa ilang tingog, maluwas mo. Dili gani mo maminaw sa ilang isulti, silutan gyud nako kamo. Mao na siya. Nyaon sa maron. Saan? Musunod na mo siyawa. O dili. Adi mo musunod? Di mo mugawas anang sala? Ha? Ingon man gud mong di mo musunod. Ang akong ipasabot ba, musunod ba mo siyawa nga pag ingos Ginoo gawas niya ng tawhana, gawas gidayon kamo, mugawas na mo anang inyong sala. O magsigi mo ingon,
Di pa ko ready, Father Roy. Di pa jud ko ready. Kanang inyong siging puyo-puyo diha, mugawas na mo. Kanang homosexuality, mugawas na mo ana. Kanang inyong kadawo, gawas na mo. Oh, sige. Nang siging suyop, mugawas na mo diha. O magsige kag justify. Di mahimo. Amo sabot ang Ginoo. Sabot ang Ginoo. O diha tasad nakabintaha sa yawa. Kay ang Ginoo nagsigig offer nato og pasaylo. Hangtod Dios katapusang utong sa atong ginhawa, ang Ginoo naghatag og pasaylo, kaluoy. Wa ni niya gihatag sa yawa. Nganuman, ang nakaapan sad sa yawa bisag nakailas Ginoo, di gyud siya mopuyo tipon sa Ginoo. Kontra gyud siya sa Ginoo forever. Bisan pa og mutuman siya sa Ginoo sa makadiyot, mubalik ra gyud siya sa iyang yawa-yawa nga paagi. Mao man bitaw na kon magmagahi kita sa atong kasing-kasing, maliwat kita sa yawa, yawaan kita. So kanang gasigig ingon nga dili nako madag biya ang akong sala, ni kuyog nakasyawa nga bisag nakailas Ginoo, di gyud mosunod sa sultis Ginoo, tig-agyog kasing-kasing. Bisan pag magsigi tag simba sama sa yawa nga magsigi og sangyaw sa Ginoo, magsigi pag syagit-syagit, ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang anak sa Dios, di lang gyapon ta malangit nganuman kay di man ta mobuhat sa sugo sa Dios. Mao na siya. Nasugod karon, sugo bas Ginoo nga maningil kas utang? Sugo dili. O ayaw buhat ta. Karon gitawag ron og pro-life Sunday. Daghan kita gipangbuhat anti-life. Kana lang pagsigig inom ana mga pills, siging ayude, kondom, withdrawal, abortion, ligation, vasectomy, same-sex relationship. Kana pulos-pulos gini anti-life. Bisan gani ka ng panghuna-huna nga moingon, duhalay among anak, usalay among anak. Kana anti-life na nga mentality. Life belongs to God. Life is precious. Life is joy. Life is happiness. Life is hope. Ang atong kontrahon, yung sa may atong higugma, ang kwarta mo ay gasukod karon unsang kinabuhia ang imong panggaon. Kung ang kinabuhi gani naas prisuhan, di nimo panggaon kay mahurot yang imong kwarta, mo nang inong ka madunot unta ka das prisuhan, but that person has life. Ang saman, mohigugma mo naas prisuhan. Uy, tubag. Mohigugma mo anang mga manuyupay. Mohigugma mo anang mga kawatan. Naamo na sila kinabuhi. Apan tungod sa atong gugma sa kwarta, tungod sa atong gugma sa mga butang sa kalibutan, apurti gid natong likay ana nila, nya kun mudot-dot gyud patyon gyud nato. Galisod magigugma ang imong silingan nga nangilog sa iyang inyong utlanan siyuta. Maglisod may kagigugma na imong silingan na ang iyang kanal niagis imong tugkaran. Imo maganing siradan ang kanal. Aron lang yun, di mo agis imong tugkaran, bahala nagmalunupan mo diya. Di ba? Nya, wala na sila life diya eh. Uy, tubag. Napagini atong lain nga batasan ay mas gihigugma nato ang kinabuhi sa sa iring, sa manok, ilaga o bitin pagani kay imong gitawag og ako ning mga pets. Pero yano kay nimong dili pakanon ang mga way balay, ang mga naglibod suroy, apan ang kanang mga iro imog yung sagupon kay pakanon. Nya ni ay mga tao nga sigig pangawat dias inyo, di gid nimo pakanon. Hay may mas importante ron nga level of life. Asa man ang giluwas ni Kristo? Ang kinabuhi sa tao o kinabuhi sa mga mananap? Please, be clear.
ang tao maoy giluwas ni Kristo. Ang tao maoy gipakamatya ni Kristo. Karon giusab na ra ba ni nato? Giusab na ni nato. Mas importante ng iro kaysa imong anak usahay. Mas importante ang mga butang kaysa tao. Mas importante ang cellphone kaysa ginikanan. Mao na mga anak, sige nalagtan-aw cellphone, wa nay tagad-tagad sa ginikanan. Mas importante ang computer kaysa ginikanan. Mas importante ang akong cellphone kaysa akong bana. Muna selfie gyud ko, selfie gyud, tarong-tarong ana diri, dawal-dawal anang dila, lisngag-lisngag ana mga simod, unya i-upload dayon aron daghan ang mulike. Apil pag-like ning gawali. Sulob-sulob anang mga short, TikTok, kiay anang naapakita-kita anang ilang dughan o ilang pusod, nya i-upload dayon sa TikTok. Mutan-aw ra basag ko usahay. Kana importante na kay na nato ron. Importante na kay na. Pero ang bana di gyud kiay-kiayan. Dito kiay-kiay sa imong bana, ayaw nag-i-upload sa Facebook kay daghan dihang matintal. Mailog na noong ka. Mawa na no na imong bana. Ni ayaw kumpiyansa kay tuwa ra ba siga kiay-kiay dito nga posible sad mutabok ang imong bana dito. Kinabitay to the max na ni. Di ba? Yeah, is it pro-life o anti-life? Anti-life. Kakun mamabdos na minyo man ka, i-abort ta ni. Suksuki nagkondom diha kay minyo ra ba ka, minyo ra ba ko, kaning ato tilaw-tilaw ra ba ni. Pagdagamit gyud anang kondom kay pare ra ba ka, madre ra ba ko. Amo na. Simba ko in taon. So mao na pro-life. Nya ang ato rong tema sa atong 500 years of Christianity. Unsa to? Ada ko kay diay. Gifted to give. Ang kinabuhi mo'y the greatest gift nga atong nadawat, i-share na, ayaw nag-idinao. I-share. Meaning love life. And all the gifts related to life, i-share. Ay lingian ang imong tubad. Ingna siya, you are a gift to me. Thank you, you are a gift to me. Nya ang imong nalingian katong nangutang nimo. You are a gift to me. Nya mingon sad siya, gift na tong utang. Ingon siya, sure. Ano? Mas importante ang paghigalaay kaysa kwarta, ha? Mas importante ang atong maayong relasyon kaysa imong mga kabtangan o sa imong dungog. So mo ni ang level of life. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, giingon na diri nga kamong mga minyo pag kinabuhi na mo nga murag ulitaw ug daga. Pero ang emphasis ni San Pablo dinhi, kana bang dili na kay kang mabisi, di na kay kang maburden sa mga butang sa kalibutan, kung dili ang imo nang kabisihan ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kamong mga bana ayaw na lipaya ang inyong asawa, lipaya ang Ginoo. Kamong mga asawa ayaw na lipaya ang inyong bana, lipaya ang Ginoo. Kamong mga parishioners ayaw nyo lipaya ang pare. Lipaya ang Ginoo. Kamisang mga pare, di na mo namo lipayon, lipayo namo ang Ginoo. Nakaron unsa may makalipay sa Ginoo para nimo nga asawa? Kung imong sundon ang iyang sugo nga nag-ingon, kinahanglang mo sunod gyud ka sa imong bana sa tanang higayon. So kada nimo sunod sa imong bana nya di jud ka mangaway, lipay kay Ginoo ana. Bisag tamparoson pakas imong bana, moingon din ang Ginoo, ipatamparos lang sang pikas, lipay kay Ginoo ana. Kung sigihan kag kulatas imong bana, unya mosugot ra jud kag kulatahon, lipay kay Ginoo ana. Unsa man say makapalipay sa Ginoo para ninyong mga bana, ingon sunda si Kristo nga naghigugma ug nagpakamatay para sa iyang asawa nga simbahan. Kamo mga bana, bisag luod na ng inyong asawa usahay, nya lami kay ang silingan, nya anha gid mo mututok sa inyong asawa, lipay kay Ginoo ana.
Kana bitang muhunong na mo ang inyong pagpangabit, muhunong na mo ang inyong text-text ngadtos uban, kanang inyong lablab ngadtos uban, kanang inyong ingon nga eat na yung ana, where you na, mga inana, ihunong na lipay kay Ginoo ana. Saan? Kamong mga parishioners og muhog lagi mong dako-dako sa kolekta, lipay kay Ginoo ana. Dili ang pari mo'y malipay ha, ang Ginoo mo'y malipay. Pero ang inyo ganing ihog kana ganing mga dunuton kayo, masuko gyud ang Ginoo ana. Kay ngano man wa siya maghatag ninyong dunuton nga hangin, wa siya maghatag og dunuton nga adlaw, wa siya maghatag og dunuton nga kalibutan. Nya karon ang inyong ihalad og balik kana ra yung dunuton, madunot gyud mo sa impierno. Kana bitang ihatag gid sa pari ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus nga parishioners nga iyag yung ipaayo sa simbahan aron nindo tan-awon, lipay kay Ginoo ana. Kana mga wa nagi mahabilin sa bulsa sa pari ba, lipay kay Ginoo ana. Guol ka ini. Pero lipayo na to ang Ginoo. Mao na ang tumong ni San Pablo sa iyang pag-advise. Mao na kung karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Katapusan na lang lingi sa inyong tupad. Ing nakono. Ing na ba? Nakadungog kas tingog sa Ginoo. Nya mo sanong gani, congratulations. Ana siya. No? Sige, katong nakadungog, manindog. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pinaagi sa maayong balita, si Kristo nagsulti kanato uban sa mga pulong nga adunay gahom ug otoridad. Mapaubsanon kitang mudangop ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang simbahan magpadayon unta sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo uban ang otoridad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang mga kasing-kasing sa mga nangulo sa kanasuran, dili unta magbagahi diha sa ilang pagpaminaw sa tingog ni Kristo karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na ang hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug sa tanang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay na ilabi na ang mga gipamisahan karon, magtagamtam na unta sa masidlak nga banag-banag sa kinabuhing walay katapusan,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. O Amahan, ania kami sa imong atubangan, dawata kining among mga gipangamuyo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kitang sakrisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paglimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kasulanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyo niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli ni kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Dios gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita o Ginoo kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nong gahom kanabang mahimo sa tanggamhanan batok sa yawa. Unsa may atong buhaton, di kita mo sunod sa yawa ha, nga motuman karong orasa, mubalik na sad sunod oras. Mo man kinaiya si yawa, pero kita kinahanglan kitang dili magmatig-a sa atong kasing-kasing. So atong pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad sa atong misa karon, ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nag-manage sa atong parking o sa traffic, ang atong mga frontliners, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong salmista, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong sacristans, ang nag-operate sa atong sound system o sa atong TV monitors, ang atong mga sukom, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang mga ni-offer karong adlawa, nining misaha di ay, nining misa karon, pinanguluhan sa nag-offer sa bread and wine nga si Mr. Rene o si Mrs. Telma Pipito and family. Ihatag na to ang masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Mga pahibalo, una, update sa atong SUAC projects. Ang unang project, paghimo sa balay ni Sister Teresita Peralta nga naa diha sa Villa Milagrosa. Ang total donations nga atong nadawat miabot na og 181,893 and 53 centavos. Pakpak. Ang gasto sa mga materyales o labor miabot na usab og 126,985 pesos. Busa, ang nahibilin nga kwarta nagkantidad pa og 54,908 and 54 centavos. Murag moabot pa ni og mga duha ka semana kapin ang pagtrabaho niining maong project. So salamat kaayo sa mga donors alang niining maong proyekto ang paghimog balay sa usas ato mga lectors na wa nagihapit balay. Ikaduha nga project sa SUAC,
mao ang paghatag og pagkaon sa mga around 280 ka mga binilanggo sa Liloan Municipal Jails, females and males. So karong adlaw ni himuon January 31, 2021. Ang total nga donation nga atong nadawat gikan sa usa ka pamilya is 20,000. Ug ang total nga nagasto nato, nagpalit lang tag litson og puso mo itong ihatag og kaning gagmay nga drinks, ning abot sad siya og 26,778. So may puno lang og jutay gikan sa atong kwartas parokya. So salamat kay sa donor family alang niining maong buhat sa kaluoy para sa ato mga igsoong binilanggo. So human aning misaha karon, muadto na ko ngadto sa jail, magmisa ko una mga 9:30 adto sa female nga jail, nya human ditog misa, mutabok misa male nga jail. Nasay mihatag nato ang Dunkin Donuts, mihatag sad og mga donuts, nga nasay nihatag nato og mga chinilas. Kaning donor aning pagkaon, mihatag pud siya mga chinilas. So ato lang nang ihatag ngadto para guwa na sila makaon, ubo na nilang chinilas, no? Dugay man sana mahurot, no? Kay hinahinayon lagkaon ba. Di bitaw isulob ng chinilas ay kamo sad no, motuo sad mo nako. So pinangga gini dool gini sa akong kasing-kasing ang mga piniriso, so basin gikan karon matagbuan labing minus kausa mupakaon kita nila didto kay 5 ko katuig nga nag-atiman ini. So kinsay gusto ninyong moapil ngadto nya mo papriso ngadtog hapit, pwede sad mo mukuyog ha. So ato paningkamutan nato makahimo tani kausas usa ka buwan. Ikaduhang pahibalo, pahinomdom sa mga sakop sa PPC, PFC, leaders sa mandated organizations, chapel leaders, confradia leaders, o mga sakop sa lumad na kapunungan ni Senior San Vicente Ferrer, nga duna kitay Parish General Assembly meeting ugmang adlaw February 1, 2021, Lunes sa alas 7:30 sa gabi anhi dinhi sa atong simbahan. Importante kaayo ang inyong pagtambong niini kay atong desisyonan ang mahitungod sa pagsaulog sa atong pista dinhi sa parokya. Doon naman gunigamayng kontrobersiya ang katapusan bang Huwebes o katapusan bang Sabado nya niabot ni ngadto sa Board of Consultors kay mipadala maning mga kapunungan sa Senior San Vicente Ferrer ang mga ilang grupo ni padag suwat ngadto reklamo nya gi-entertain man sad ni sa atong Arsobispo sa Sugbo mo nang gi-instructan ko sa usas mga sinaligan sa atong Arsobispo nga isettle o sa ni dinhi sa atong level ana no. So ato ning isettle og mas gabi once and for all. Isettle tani nga mahigugmaon dili mga kusmod og naong ha. Kay pista baya ato hisgutan ani nya mga yawanon kay tagnaong nya. So prepare yourselves ha. Let us smile at each other. Bahala nagmag kasumpaki ang atong baruganan. Ikatulo, update sa atong mga parish projects phase 2 part 1 katong atong gipamaligya nga 1,000 katag 3,000 per slot. Una, ang atong transformer kita na mo diha na energized na apan subay sa balaod sa Beko ang maong transformer common og dili exclusive sa atong simbahan. Apan upgraded na ang atong load dinhi sa simbahan busa dili na kita maka-experience karon og low voltage. So ang atong gi-request upgraded ra nya gi-providean ta nila enough sa atong gi-request nga load nya the rest ilang gi-share diha sa atong mga konsumidor kay matud pas Beko wala na karoy exclusive komo na lang nya kung gusto tag exclusive mo palit tag ato di na lang sa tapaliting gato ato lang na agwantahon ha. So na miscommunication to sa una gatuo manggod tag maka-exclusive pata wa na kuno na karon, take note mo ana ha. Ikaduha, ang duha kadagko nga ceiling fans itong itaod na to diha
Niabot na gyud pakpak. So niabot na siya, nya sugdan ang pagtaod niini sa sakop ni Brad Henry Monisit sa iyang mga sakop ugmang adlawa. So ayaw mo kahibulong nga magtaod na punta diha og mga scaffoldings nya medyo basig mulanat ning mga sobra duha ka semana kay ayuhon pa man na dihag tangtang nya plywood ra ba na inigsulda diha og mopisik ang sulda kuyaw kaayo og sunod na tong tan-aw wa na isimbahan. Mao na hinay ang trabaho ani sure ball, no? Kay sao man ana man na sit up naman tanan nya ato man sa ikabit diha. Nya we need strong support. Kung dili na to strong, kamong nas tungod peligro mo. Ni kahog ato hurot gyud mo dihag ka langit. Nya ikaduha, ang ikatulo kaning atong rotating cameras nag-operate na ni. Pero ang atong IT, wa pa sila kayo kaigo sa iyang gitawag og quality result. Gasige pa sila anig trial and error mo nang simultaneous usa kining atong paagis pag-record atong tan-awon kung magamit, pero it is already operative. Gani gisugdan na ni namog dry run. So wa pa lang ni siya kaayo karon mo lihok. Mao na siya ang update. Daghan kaayong salamat ninyong tanan. Pakpak sa atong mga kalambuan. Onya, ang ato dayang kon, wa din ako na maapil ka na tong haligi, upat ka buok, na ana diha ang mga finishing touches, no? Kanang yang decorative para murag nindot siya tan-awon, mabalanse. Niya, murag kaning altar, murag karon tingin si manahan ni, ma-install, ang diha sa gawas murag karong si manaha masugdan sa na diha og install ang katong bag-o nato nga mga frames og ang basin mga 2 weeks, within 2 weeks. Mao niya to mga grasyang nadawat niya gamay lang pahinumdom na kaning usa sa atong liturgical actions ba. Tungod sa COVID, gisugyot sa atong kadagkuan sa simbahan nga wala na nang dupas kamot kay makapawagtang man na siya sa social distancing. Pero liturgically speaking, wa gi usa ninyo nga modupas kamot panahos misa. Ang pari ra gyud magdupa-dupa dire. Kaya mo nang gitawag ang pari og the presider. Siya'y magda sa tanan ngadto sa Ginoo. Ang inyo diha is praying with the presider, dili concelebrating the presider. Pero nay mo concelebrate dire nga pari, mo apil pod sila dupa sa pipila ka mga actions. Pero kamo diha, liturgically speaking, you are not supposed to extend your hands. Ana ra nang inyo gyud unta. Nya praying with the priest. Labi na sa amahan namo. Pero nauso-uso man pero mo lagi duha ang rason nganong dili na ta modupa ang pag-avoid sa social, mabayulit ang social distancing, unya ikaduha liturgical sad dili gyud mo angay nga modupa. Inigingon sa pari, ang Ginoo manaka ninyo dili sa mo kinahanglan nga maanaa usab kanimo. Ayan na lang. Ingna na lang, pader, di anako, wa diha nimo. Adi bitay, ang inyo ran tingog, inyo isulti, ana ausab kanimo. Ana, pero ana la inyo kamot, ha? Yan, sa pagkalawat, nindot naman mong mga lawat, nalay pipila nga akong mahungit nga mo ana lagyapo, no? Anaon nila pagdawat. Nasa uban, anaon pagdawat. Pero jutay na lang kayo, no? Kani sila, mapurgatorio ragid ni sila. Kamutanan, pulos na mo malangit, kay may nakaimog left, over right. Buotan na kayo mo mga naong mo anak gid no. Katong uban ga ana karon pa to nakasimba siguro. So balik-balik lang mo balik-balik lang mo simba makat-on ra gyud mo no. Ana. Sige. Manindog na ta. Bahin sa atong pagsangyaw 2021, tan-awa lang niya ninyo sa atong i-upload nining maong misa nga ibutang na siya didto. So, di lang sa karon kay murag nalit ang pari da. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.